Ikatulo ka pulong. Igsi Philistus, Igsi Matter 2, 119 verses 26 to 27. Anaa ang anak mo, anaa ang inahan mo. Pagkatahom sa paghimutan sa testamento ni Kristo, pagkadato nga panulundon nga gibili ni anang amahan nga mimalatyon sa mga alaot nga kaliwat ni Adan. Gibinla na kita sa perdon sa lawas sa mga berdogo. Gibinla na kita sa paraiso sa kamot sa usa ka kawatan. Apan wala pa matagbaw katong kasing-kasing nga malumo. Wala pa gyud mataw. Bayhatag pa nga walay bili nga ibilin sa kaliwat nga ilo. Kay bisan himalatyon na takos ngay magbalantay ug magkaagak kanila kay unsay kapuslanan nga makuha sa anak nga ilo bisan nipalganan niya ang perdon kun walay magabantay kaniya. Unsa iyang makuha bisan nabawi na niya ang liyabi sa kabulahanan nga gipildi sa unang ginikanan ug bisan ginagisi-gisi na ang sentensya sa kamatayon kudautan ang iyang pagkabutang. O kaliwat nga laot, tao nga maluya o walay saliganan sa kanunay, nagakaunlod ka sa kailadman ning dagat sa kalimutan o nagkayunlod ka sa kadautan. Apan si Sus nga imong amahan, bisan may malatyon, wala malimot ni ini, o ang tao, dili mamailo nga tuwapos, o dili kawadan o panabang sayuta. Nakita ba ninyo ka ng babae sa tiila niya ng krus? Nagatindog mo nagatungok. Ingon sa usa ka bato nga wala may padpad sa kakusog sa hangin. Bisan ang iyang kasing-kasing nalumsan na sa usa ka kapalawd nga kapaitan. Nakakita ba ka ninyo kanang berhen nga wala gayud mabumulag? Bisan sa lamang kapag pamilok na nalugar sa kasakit. Siya mao si Maria, ang inahan ni Jesus, babae nga bulahan nga nakatakos pag-anak sa tag-iya sa kinabuhi, nga ming-ani sa kalibutan, ang nakigbawi sa kabulahanan, nga gipildi ni Eva, o mao ang gitinguha sa dakong kahidlaw sa mga patriarkas o mga profetas. Apan, hinay-hinay una, kaysa kitasaan niya ng bukid, nakita ninyo ang dakong kalainan nga napunan sa makasakit sa kababay, nga labing subo o makalipay sa mga katawhan sa ilang pagkailo. Ang oras naghiduol na, ang tiyempo nagkatapos na, o ang kamatayon nagaungaw na sa ngabil nga milagom niya ng Diyos nun nga liriyo, o ginalibutan sa dili maasoy nga kasakitan. Kanang may agugmaon nga manunubos, nagapahayag sa iyang tugon sa mga paghitungod sa mga katawhan, nga matapos na ang hamiling sakripisyo, gigihalad niya sa iyang amahan. Nining pagkahitbuta nga, bisan gilibutan ni anang makasakit, wala malimot siyang inahan, na nagdaladala kaniya, sulod sa siyam kabulan sa ulay niya nga tiyan. Gilingya siyang mata, si Maria, umitan ang usab sinigugma nga tinunan, iyang gilauman, bibuka sa bakba pag-ingon, Molière Igsi Philistus, babae tanawa ang imong anak. Unsa kini nga pulungan nga daw punyal, nga may idlot nga nakapika sa kasing-kasing sa inahan, o espadang mahait o yangot, o pulong nga mabangis, o tugon nga pait pa sa apdo, o mala pa kay sa udyong nga mahilong nga gipana sa bantog nga arguero. Babae, matud pa, kaluy O Jesus nga may gugmaon, tagay og kaluoy kanang hatag sa dakong guol, tawga sa matamis nga ngalan nga makalipay kaniya. Kaluy ka ng birhen nga walay lain nga nabuhat kundi ang pahigugma kanimo. Kaluy ka ng rayna nga iyang korona sa kalipay gilisdan sa jadima sa kasakit. Kaluy ka ng kasing-kasing nga lansang kanimo yan ng kahoy. Babae, gitawag mo, ulang mo inahan ko. Unsay sala niya nga gikuhaan man nimo sa ngalan nga inahan. Nga gihatag kaniya sa magbubuot, unsay kasuko nga gihatag kanimo sa pagkainahan, nga tiunay sa pagkinaiya, ngurit takos nakakuha. Unsay hinungdan ni ini. May binuhat ba nga labing ulay, labing may kugmaon, labing maluluyon maingon ni kaniya nga imo man nga gibiyaan sa pagkainahan. Kundi takos nakita o gibinuhat nga sama kaniya nga naman karon nga kuhaan mo niya ng ngalan nga inahan. Nakatiunay kanimo ngano nga gitawag mo babae, gulaw mo tawag inahan ko. Ibiya ba siya sa pagpaganak kanimo, kutob ka sakiton, wala kami niya ianak sa bilen,
Wala ka ba niyang unungi si mo makikrisdanan to sa pakaniadto ug hasta karon nga ginganlan mo lamang siya nga babae. Karon mo bulag ka na kaniya. Karon nga ang kamatayon mo agaw na sa kapikas siyang kasing-kasing. Gitawag mo lamang nga babae pagkakatilahan nga dako kay bulungan nga lima tukib. Pagkabangis, pag-ila sa matulog nga pang San Berno, ang anak ni Zebedeo, gilisan sa anak sa Diyos, ang tinunan na himong maestro. O birhen nga sa lubon, takos mong dawaton ka ng pagtawag kanimo nga babae, kay mo ay kinahanglan ning kalibutan nga laot, katungod niya ng pulunga, gipanganak mo kami sa punuan niya ng krus. Kutob karon, ikaw ang kahayag nga magdanag sa among kangitngitan. Ikaw ang kabaskog sa among kaluya. Ikaw ang mananabang o manalipod sa among mga kaglit kaaway. Ikaw ang lauman sa among kalistod. Ikaw ang pahid sa among mga luha. Nga, gihinginan, nga mga anak na iba. Igsi Filius tus, mga taong alaot, hinugay na sa pagkasuko o pagpanghupaw, nga kamo, mailo, kay anaami buka na ang baba ni Jesus o giingon si San Juan, igsi matter to, ana ang babae nga bantog, ang babae nga gamhanan, pinili nga ilis kang Eva, nga makasala ang inahan, siya mao na karon ang imong inahan, inahan nga bendita ug santa sa mga pinili. Ipusa o tipigi kining mahal nga kabilin, nga gihatag ko kaninyo dihining cross. Timaan sa akong dakong gugma, magtapong kamo sa atubangan sa inyong inahan, pasalimbong kamo sa lalom siyang landong, ka inyo na siya nga inahan. Igsi, mater toa. Kaniya walay makakulang kaninyo, kamo amihiagom siyang kaluoy sa gugma, sa iyang pagbantay, kung umabot kaninyo ang unos sa makalisod. Kaniya ana ang kalipay, ang gahom nga akong gihatag ug ang tuburan nga dili matiti sa akong grasya. Igsi mater toa. Kaniya hikaplagan ninyo ang pasaylo sa inyong mga sala. Kaniya madangat ninyo ang padayon sa mga panayong buhat. Kay siya mao ang nagadait sa langit o sa yuta o magalinaw sa kaligot-kot sa Dios. Igsi mater toa. Ang bunga sa akong binita sa sakripisyo, ang bilis sa akong dugo, ang hinungdan ang sa akong kamatayon. Ipaambit ko kaninyo, God kaniya, kay siya maong kanal nga aliganan sa akong grasya. Kutob karon ilhon ninyo nga inahan, hugmaon ninyo og tahoron, pasidunggan ninyo igon sa akong pagpasidungog, paggugma o pagtahod. Kay siya mauna ang inyong inahan nga mananabang sa inyong makalisod. Igsi mater toa. Karon mga Kristiyanos, lita pag-usikan kining mahal nga kabilin. Si Maria ato na nga inahan. Usi takos tang kadlukan, usi takos tang tinguhaon. Nan o inahan namo nga masulubon. Wala na kami takos sa pangayoon kanimo. Kundili ang imo nga panabang dinhining walog nga luhaan. Isipon mo na kami nga anak tungod kanining imong nga kasakit. Tagaan mo kami sa grasya. Ngay kapadayon namo pagtuman ang among pagkaanak. Aron kung abot na kadto makalisa nga oras sa kamatayon, makadungog kami sa imong matamis sa mga pulong. Ani ako mga tamis nga imong inahan. Igsi mater toa. Magpupulong ni